sa kahaponon, padulong na sa kilom-kilom, ang balod sa kabay-bayunan, misugod na paghilom. Kay ang adlaw misalib no na, ugang kangit-ngit ni kanaapna, mubanos na ang kagabion, ningtak na sa kilom-kilom. Ang gugmata nga misubang, daw adlaw nga misidlat, sa kainit natong duha, nanligo sa kadanag. Apan baya inumdumi nga adunay pagkapaong, ang kahayag usahay mulimbong, uban sa gugma nga mabudhiyon, ug sa takna sa kilom-kilom at to kaunya pahilakon.